ngadto mi sa kuan. Nga iring bandaran mo kami kamunggay. Na sila ate. Ayan, baka po ano yun sa Kami kamunggay. Thank you so much for the presents. Never expect. Thank you for sharing your blessings to me and of course to Kuya Irby and to all his friends. Hello. Na ako diri naghatod ko gikan sa Ayuda no sa akong one of my friend here. So gihatdan nako siya og kanang grocery sad kay daghan nang sad ko nadawat nga mga grocery nga nadawat nako.